Hello guys, namang Kuya Angelo nag-request siya og pansit Canton. Nga ato siyang gilutuan. Kay gigutom ang atong kuya kinanaw og salida na. Tanong na siya salida diha, request siya kaon daw siya hang Canton. Naman atong giluto. Nya ato siya tagaag kanon pod para mabusog ba. Nga napo day koy molbog diri, ako ni siyang gilimpyuhan og kaupat. Nga nakoy suka diri nga giandam. Nga nailamas butangan na nako og bitsin gamay, gipalanay na nako daan diri. Nya kani atong molbog, ako ni siyang gilapuan. Nga ato na ni iyabo diri sa atong lamas. Ako apo te kaning molbog na kinilaw. Hindi ako isuwa sa Canton ng Angelo kay pansit Canton. Hi. Pangagda nila oy. Hi kaon. Snack ni Angelo guys. Ako kay molbog, yummy yummy. Kasi makarilit ani molbog na hilig mo kaon, balami kay no. Makarilit ani mo kaon kana dagong hilig ani nga makilaw. Ano ni ang among snack karon? Snack ni siya kay sa dili paniod ko kay hapon na. Snack ni siya kay baka man nahuman og kaligo si Angelo. Bahaw, iyaha kay Canton, ako kay molbog. Hindi lang molbog kay dugay na ko wala ka taon ani. Taon na jud nga wala ko kilaw molbog. Matita sa mobile kay mahal kayo ra ba ni. Kay may kayong imuhang kuan, mapalit ra ani. Magsugod ang pangaon guys. Mga una mi. Ako sa ibutang diri sa taplin kay makasugod tag kaon. Ha, dami ya. Kaya pa nagmayo ko na pag ngayon. Patayon tadi. Ang molbog ko na sa pusa. Natilawan. Lumik. Parang sa ligaya. Parang sa dyan bilo. Uy. Di ka ba makuha? Kagangog. Na. Tara. Bye-bye nila, bye-bye. Kaya magkiwas sa mga kain. Bye-bye. Kaya di may ka-focus. Natay video. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.